Alang sa mga kabataang nagapangita og trabaho aron nga makapadayon sa pag-eskwela, padayon ang pagdawat og aplikante sa Peso Davao alang sa Special Program for Employment of Students. Samtang libuan sab ka bakanteng trabaho ang nagulat sa mga aplikante sa ipaygayong job fair sa Davao City. Ani ang report ni Argil Relator. 465 ka mga kabataang nag-edad 15 hangtod 30 anyos ang mamahimong maka-avail sa ginahanyag nga trabaho sa Department of Labor and Employment sa pakig-alayon sa Peso Davao ubos sa Special Program for Employment of Students. Kini alang sa mga kabataang gusto makahuman og eskwela nagikan sa low-income nga pamilya, diin dili mulapas sa 160,000 pesos matag tuig nga kita sa parehong ginikanan. Lakip sab ang out-of-school youth aron makapadayon sila sa ilang pag-eskwela. Sa maong ihap, 150 ka mga aplikante ang mamahimong makatrabaho sa City Government of Davao ug ang uban makatrabaho sa mga pribadong kumpanya sulod sa 22 hangtod 78 ka adlaw. Ang pag-apply nato na atay registration na pagkahimuon sa office, although it is already ongoing na po yung registration. And then kung for those na ma-evaluate na mo, ma-orient na sila after sa evaluation nila if they are qualified. Gawas ni Ana, libuan sab ka mga trabaho ang nagulat sa mga aplikante sa ipahigayong job fair sa NCCC-VP karong April 8 adlong Martes. 21 ka local companies nga muhanyag og 2,400 ka bakanteng trabaho og 10 overseas companies nga muhanyag og kapin 1,700 ka bakanteng trabaho abroad. For the overseas na hiring, ang atong mga katong na for final interview ng mga aplikante, within 1 month, kung masulod sila, so makonsider sila na ma-appeal sila sa hard on the spot. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.